195-1486 from 7 a.m. to 5 p.m. Mondays to Saturdays. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Elmer Ifama, retired lieutenant sa Philippine Army. Nagpuyo sa Ilaya, Balulang, Cagayan de Oro City. Na-hospital ko for 2 days kay nagdungan og saka akong blood sugar og blood pressure. Doon ako yung mga tambal pang maintenance og insulin. Apan akong giundangan kay wala ako niangay. Nakadungog ko sa mga testimony sa radyo nga mo detoxify ang G-Detox Plus. Busa akong gisulayan. After 1 month, nagpa-check up ko, niubos ang akong blood sugar og blood pressure. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, Medicine Plus Pharmacy, Paz Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Ang nanay ko, doktor. Si tatay ay nagtatrabaho bilang pulis. Ang ina ko ay sa home pharmacist. Akong amay, usa ka nurse. Maraming salamat po sa inyong lahat. Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro. Sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Orion Herbal Oil lang ang i-apply. Oy Suki, may balita ako sa iyo. May bagong massage oil na siguradong kagigiliwan mo. Sa katunayan, ito ang gamit ng buong pamilya ko, ang Orion Herbal Oil. Gawa ito kasi sa mga natural na herbal tulad ng Acapulco, Kakawati, Citronella, Guava at Luya. Kaya kampante kaming gamitin ni Junior at ni Mrs. kahit siya ay buntis kasi pure herbal at walang halong kimikal. Kaya ikaw rin Suki ha, try mo ang Orion Herbal Oil. Orion Herbal Oil, ang bagong massage oil na purong natural at walang halong kimikal. Gawa ito sa mga natural na halamang gamot tulad ng Acapulco, Kakawati, Citronella, Guava at Luya at isearch ang mga halamang gamot na ito. Orion Herbal Oil, ang haplas ng bayan. Mabibili sa pinakamalapit na butika, mall and grocery store. FDA number 308441. God is the healer. Stuff for you and me. Smiling faces ready to serve you, and the shoppers are happy too, because the price is so low. Every wish will come true. Only at Alturas. Come on and wear a smile, smile, because the price is so low. Alturas. Every wish will come true. Come on and wear a smile. You cruise through the shopping center. Alturas. Balita og impormasyon gipaminaw sa katawhang bulanon. DYRD gisaligan sa serbisyo sa katawhan. Nagalakad adlaw gabi sa 50 ka tuig nga pagkalagad. DYRD ang istasyon sa katawhan. Takna sa TBN alas 9:10. Why mabigaw ka niyo sana? Kaya tulis kini. Ay. Patay na ka to. Kini, ug daghan pang mapahitabo ang hulagway dinhi sa Pagpilaran by Night. Dinhi sa istasyon sa katawhan, DYRD. TBN programa sa gabi ning istasyon sa DYRD.
naghatag og informasyon sa pangkita mo angay gayud tukio gihugupan sa mga bulanon ato kanunay paminawon tagbilaran baynay mao gayud ang labing sikat karon dagbanan sa mga kabustang igsoon sa TVN sila natabangan Padayon at Bilaran by night Padayon at Bilaran by night At Bilaran by night At Bilaran by night Mga higala, kamusta o welcome na usab sa itong tulumanon ang TBN, Tagbilaran by Night, karong adlaw nga Martes sa Pizza 4, buwan sa Agosto 2020. O kinig hapon yung mga lagad sa kanginan, Leonard Simbit, o makabasab ka nato ang atong regular akuman si Allen Doidora. May gabi, Len. May gabi, Nard. Sa itong mga suking tigpaminaw sa Tibuok Kalibutan, welcome sa itong programa hangtod sa alas 11 sa gabi. Mag-uban-uban kami kaninyo mga higala sa itong tulumanon na maghatod sa mga balita sa mga panghitabo kagahapon karon. Mo dawat sa inyong mga reklamo, ingon man mga pagtimbaya o magatuki o isyo na may labot atong lungsod mga higala. Ana sa Pikas Lawak si Engineer Gilbert Tulop na mao'y magtimo sa itong programa. Ingon man na tumakaubanan dito sa transmitter site ana si Engineer Phil Bandula, Nestor Maglahos o Goody Felicia. Maka-WhatsApp ka na to ang ato mga TBN Reporters na mupadangat sila mga balita nga nahipos sila mga nahimutangan labi na no kadikto sa Campo Daguhoy, mga balita nga naghipos gikan sa kalungsuran si The Parker Cell Remolador. Samtang mga balita nga nahipos gikan sa Tambalanan si Alerto John Gutierrez o mga balita nga nahipos gikan sa Tagbilaran City Police Station si Darbuka Willie Maestrado. Samtang makabasab ka nato nga to ang mga kaubanan labi na nanuka dikto sa mga kalungsuran, nanuka dikto sa lungsod sa Hagna si Bern Condor, yung man dikto sa lungsod sa Ubay si Masculado Uno Winnie Reyes. Kung aduna ka mo'y gusto ipadangat sa itong programa, palaglag text tawag sa itong mga hotline numbers. Sa itong mga hotline numbers sa Globe 0977-193-7972, sa Smart 0998-954-3778, sa atong landline 411-3100, 235-3353-501-776 o 510-3092. O sa kanunay mga higala ato mga pagtimbaya labi na sa ato mga suking tigpaminaw ang naguban ka nato pinagi sa www.dyrdaam.com. Ingon man ang atong Facebook Live ang DYRD Bohol ang kasaligan. Adto na kita 125 ka mga viewers pagkakaroon mga higala na nagatutok na sa ato ang programa. Daghang salamat sa inyong pag-uban no kung diin asa kamo nihimutang karong panahon no tibuok kalibutan sa ato mga suking piminaw dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran. Ingon man sa mga kalungsuran no tibuok lalawigang Bulanon mga higala ug mga silingang lalawigan sa Bohol. Ug ingon man atong mga pagtimbaya o atong pagumusta sa atong mga frontliners no mga hinaot ta na anamo sa kadasig kanunay sa pagserbisyo sa katawhan labi na ana pa kita sa hulga tungod aning pandemya mga higala sa coronavirus disease. So ingon man sa atong mga kaigsunan labi na nagsaulog sila mga adlaw na tawhan no o kito magsaulog pug adlaw na tawhan labi na og mga adlaw no advance happy birthday o happy birthday kaninyo tanan diha
sa mga nagsaulo sila mga adlang natawhan o kung sa mga kasalugan no na kauban sa inyohang pamilya. Unya ato pong itimbaya ang ato mga suking pibinaw labi na ang mga naminaw nato karon mga higala na manghinaot kita na anak mo sa kapiskay o kahimsog na panglawas o maguban-uban kita sa ato ang tulumanon. O ato ni pahibaw pagkakaroon mga higala nagpadangat sa pagpahibaw ang SSS Tagbilaran no ang Social Security System ang higala kining opisina nila no dire sa Galleria na magsarado ni sugod ugma sud lang sa duha ka adlaw pizza 5 o pizza size no Wednesday o Thursday no Miyerkules o Huwebes magsarado ang SSS Tagbilaran mahigala sa pagpahigayon og disinfection no silahang opisinahan no. Kay na-approve na ng ilahang request na ipa-disinfect ang ilahang opisina. Mo nang nagpahibaw labi na pinaagi ni acting assistant head of SSS Tagbilaran si Mr. Joscoro Madanggit no nagpahibaw kanato na ipahibaw po no sa ato ang mga katawhan labi na mga miyembro sa SSS na sugod ugma adlaw nga Miyerkules no pizza 5 o Huwebes pizza size sarado ang buhatan sa SSS mga higala na nanimutang diha sa Galleria. Unya balik sila or mo-resume sila sa ilahang pagserbisyo karong adlaw Friday no or Bernes pizza 7 mga higala no. Sila nga to po nang balikon karon taon mga higala karon makapamati ang ato ang mga miyembro sa SSS labi na din sa ato ang lalawigan sa Bohol mga higala. O mag-unawa kita mga higala sa laing edisyon sa atong tulumanon o kini inyong kinaham na programa ang TBN. O sa atong hisgutanan mga higala, lain na pong isyu na ito ang pagatukion. Murag gapadayon ang reklamo sa pagsugwak sa katawhan diha sa LTO or Land Transportation Office. Dili lang sa dampas apan apel po no dikto sa Alturas Mall. Ngano kahagyod nga dili man gamagaman og sistema nga wala may problema nga dili masulbad kung pangitaan lang gyud og kasulbaran. Ang atong pangutana mga higala kamong mga motorista, unsay inyong tan-aw sa LTO dinhi sa Bohol? Kurap ba or dili? O kurap man gani nganong makaingon man ka nga kurap? So mao na atong ipangutana. Labi na sa ato ang mga suki tipo na mga higala no. Inyong mga reaksyon, inyong mga tampo sa inyong opinion mga higala. Atong pangutana kamong mga motorista, unsay inyong tan-aw sa LTO dinhi sa Bohol? Kurap ba or dili? O kurap man gani nganong makaingon man ka nga kurap? Pag-usab ang atong mga hotline number sa tanang nga buot mo tampo sa atong gisgutan karong gabi una. Atong landline for 113-100, 235-3353, 501-776 ug 510-3092. Ang atong landline or atong cellphone 0977-193-7972 sa atong Globe 0998-954-3778. No, unya pag-usab ang atong hisgutanan murag padayon ang reklamo sa pagsugwak sa katawhan diha sa LTO o Land Transportation Office dili ilang sa dampas apan sa Alturas Mall pod. Ngano gyud nga di man magam-an og sistema. Naway problema nga di masulbad kung pangitaan og kasulbaran. Ito pangutana sa itong mga pinalanggang mga motorista o bisag di motorista. Itong mga ating paniid, unsa inyong tan-aw sa LTO dinis Bohol? Kurap ba o dili? O kurap? Nga naman. Kanong makaingon mo kurap? So tawag mo kay atong paminawo ni atong mga opinion karong gabi una. Okay, so ano na kita unang musalmo sa ato ang gituki nga isyu mga higala no sa atong pangutana. Kurap ba or dili ang LTO? Kung kurap man gani, unsa may imuhang makasulti or unsa may imuhang maingon na kaingon man pug kang kurap? Unang caller, may gabi TBN. May gabi, sir. Yes, sir, may gabi. Palaw lang ko kusog-kusog siya mong tingog, sir, ha? May gabi, sir. Okay, may gabi. Asa tanawag ka, sir? Ayaw lang sa isulti, sir. Okay. Sige, unsa may imong ikasulti na, sir? Murag naglungot-lungot, sir, pug kaning LTO?
Sir, kay musultig yun ko sa LTO lang kay naka-experience ko. Ako, dili sa po kumuingon nga nangurap ang LTO. Pero, kanang sa sistema karon kaning mga tao nagpila, tungod lang po ni sa COVID, na sa gawas, dili pasudlon tanan dito sa sud, magmanawag lang. Pero, kung mupila ka, luoy magutong mga tagalagyo, sir. Kay, siyempre, pag abot nila, taas na kaing pila, so mga dlawon. Mga dlawon? Tingali na sila sa tagbilaran na tuog sa ilang mga parinte o asaron, kay na may korpyo taman alas 5, di ba, natuog sila nga duol-duol po sa LTO, kay nung namay nakaabot og alas 2. Okay. Kunya, duha ka tawo to, kana siya testimony ni, duha ka tawo, niabot sa LTO alas 2 kadlawon, kay mupila. Kay og mahayag-hayag na wa na taas naman kayo. Taas na kay pila. Ang problema, sir, kay na may lingkurana, na may tagiya bisag way tawo. O nya, ang nahibawan nila nga kanang mga kuan, insurance. Insurance. Ingon usab si Gador, attorney Gador nga ang inyong mga papel adto na lang ninyo ihatag sa insurance kay aron di mo magdaghan musod sa LTO. Okay. Now, kung pananglit kanang nakakuha kag insurance sa lain, kay mas barato magyud og sa lain nga insurance ikumpara nimo anang mga insurance duol sa LTO. Kay kita gud naglisod po tag kwarta kay COVID man. Unya, ipada ang inyong papel ngadto sa insurance. So simpre ang insurance pwede mo dag 20 katao. Okay. Unya, napoy uban mauwahe magpalusot muhatag kunog 300 adto sa tagiya sa insurance. Kaya ron maapil ang ila, madahal dito sa suod. So, imbes unta to wahe, mauna. Kaya gidaman sa insurance. Okay, bisag lapas na kita sa 20, sir. Pwede man kay, wa man butang dito ang limit. Way limit, basta insurance lang. Insurance, matod pa ni Atty. Gador, ipagi sa insurance. Okay. So, siyempre, ang tagiya sa insurance, mo hatod sa inyong sa ilahang mga papel ngadto sa LTO musuod baron ana kay mobayad or usa mo transact. Okay. Kay na-experience ako nga dunay parihara na mo pila nga dagtupad me unya katong lingkuranan palingkurag batan-on pag kabulabog na anawa ag batan-on ni puli ag katong nasong tupad nadto na nauna. Okay. Nauna. So mutuog gyud ko sa giingon nga na mangayo og 300. Sa ato pa, sir, murag dako kayong puruhan nga naa dun ni corruption. Sa pagkakaroon, di pa ta maka-sure og naa basod sa LTO basta sa gawas pa man to, di man ta makahukom diretso basta sa insurance ang dunay corruption. Unya, wata kay bawo sa sod og gibahinan ba? Ana lang kay di man ta ka-sure. Okay. So kaning kuan, sir, kaning mga insurance na maoy gyud ilahag yung tagaan og mas pagtagad kinta. So posible pod na naa po ni medyo makahingon tag na corruption na ni. Murag makaingon ta. Kay ngano man og mukuha tag insurance sa lain di ay. Sa to pa motro tag kuwag insurance. Ngano man na may insurance sa lain-lain nga ahensya, ibutan ta si Buana Lawyer. Ibutan ta kada mga insurance nga wa diya sa LTO. Og ako ikumparar mas barato. Mas barato. Unya, mas dali pa. Kaya kung pananglit mo pila na ta sa LTO, nganong taga priority ang taga-insurance nga nada sa LTO. Naapag yung sila lingkuran nga ibutang na para nila. Nadiha. Ito pa, murag mutuko ko atong first trip o second trip nga niabot og alas 2, nganong naabot naman dapit sa last trip. Diluoy kayo. Okay. Mo na istorya bisag ako, muhatag na lang kog 300 ug mao na istorya. Mapugos ta. Kay labi na giingon nga ang insurance mo ipasudlon sa LTO, pero di magdaghan ang tao. Siyempre papel ra gyud mo suod, ang tao dili. So di gituod mo daghan. Sa insurance company palang daan, sir, tataw na kayo nga naay corruption sa insurance company. Wa man ta kakita sa paghatag dito suod, pero mo lagi makaduda lang. Makaduda kita nanguliktan ni sila, so posible po nang anong gi-priority ni sila naagi po ni pala mga underground movement na ni. Mao gid sir. Mo na dili na malimong-limong ang mga tao, sir. Kay bawo na maguna. Mo gid sir, manalize gyud na to na. Luoy kayo ba sir nga nagkugi ba nya sa layo, pwede man gud nga ibutan ta kita ay
nagpakuha na sila pas smoke test. Nya nilukat na sila insurance. Uroy og dili line up ng insurance sa LTO. Naana dahil sila insurance daan. Unsa ba ilang buhaton? 300 na lang. Mao. Lusot yapon. Mao. So bato pa na sir, ang imuha gyud tanaw nimo. Corrupt or dili? Nagi korupsyon. Nagi korupsyon. Nagi. Dito mo kayan. Okay sir, salamat kayo sa tampo sir no. O padayon ta sa pagyaw-yaw na sir. Daghang salamat sir ha. Okay, so experience po ito mga higala, no? Sa atong caller mga higala. Matod pa, naadyo'y korupsyon, no? Diha sa LTO. Aritas laing caller, TBN, mayong gabi. Hello, mayong gabi, sir. Hello, sir, mayong gabi. Asa na repita ron? Baklayon, sir. Baklayon. Sa may imong ika-sulti po sa LTO Bohol, sir, kurap o dili kurap? Para na ako, sir. Kurap dyo, sir. Aha, nga naman, kaha? O atong blansihon, sir. Dapat makuha sila laing kasir diha aron di magdugay. Makong kasir. Kasir diha aron dali usaraman. So daghanon ang cashier. Waon ang kasir aron dali mahuman ang pagbayad at ang nag-standby na kagawas diretso. Usara may kasir sa tanan. Ano di man kita kakuha usa dugag kasir. Maupod. Unya usa pa kanang uban ana nga magkuha nga nay mga taga-insurance kami 1/8 ihatag namo kami ray bahala anang inyong kuan. So ang aho lang kasultihan ng mga sayo kanang magtila adto na lang mo dong sa kuan kanang nay Garcia Hernandez kay mo na gibuhat na dali ra kayo dito. Dali ra. Mas gusto sila nga dali adto ra ang Garcia Hernandez kay gikan kagalasay mo uli na kagalas 10. So paspas kayo. Na, sir. So para sa imuha, kurap ang LTO sa Bohol, ha? Okay. Sige sir, salamat og maayong gabi. Okay, so far mga higala no sa duha ka caller to mga higala. So, pareho sila ingog kurap ang LTO. Pastilan kurap pa lain na ning ahensya sa gobyerno mga higala na kurap po no ang LTO. Laing caller maayong gabi TBN. Hello, sir. Yes, sir. Mayang gabi. Unsa may imong kasulti, sir? Itong gisgutan na to, kabahin sa LTO. Kurap o dili? Kinakurapan. Kinakurapan. Okay. Kana galing mo lukat ni India bigir man di agi mo karang ya trabaho sa LTO. Sila kami mo kahala sa suray ko nga nagaan rin mong kwarta niya sila ni bala sa wagon daga. Okay, so nagya po ni mga palusot sir? Kinakurapan yun ang Bohol sa LTO. So mo nang makaingon kita na og adunay problema na mo joy solusyon pero kaning corruption ano sir? Mo naghitak na diha sa LTO. Katong ganina buntag sir, minaw ko sa mga itong day attorney din kawa niya daghan mo kasi muraman di mo tarong tubag. Di mo tarong tubag. Katong ganang buntag ba sa programa niya ganang buntag. Di mo tarong tubag maglahi ang tagi na i-service nga mga service mga katawan lahi ang tagihan. Di paminawon niya. Maho ganin pinakurapan ng LTO sa Bohol, Tibok Bohol. Okay, so para nimo sir, no? Kurap gyud ang LTO, labi na din sa tuang LTO diri sa Tagbilan City, sir. Mo na ko sir, pinakurapan gyud. Okay sir, salamat sir. Ug maayong gabi mo diha. Salamat sir. Okay, so aduna kitay tulo ka tali na mga higala, no? Na nag-ingon na kurap ang LTO. Aritas lain. Hello, TBN. Mayong gabi. Good evening, sir. Yes, sir. Asa trapita ron? Diri silingan sa LTO, sir. Dampa, sir. Silingan sa LTO. So, unsa man imo ha? Way pabor-pabor ni kay silingan na sa LTO, ha? Kinakurapan dako, sir. Kinakurapan gyud, hastilan. Nganong kurap man? Kay nag-experience po ko pag-renew sa akong motor, sir. Niagi po ko sayos kadlawon. Plus 4 pa. Silingan lang gani. Silingan lang gani. Nya wagi hapon, duha ka adlaw pa na tong process. Nya sakto tong gingon sa caller sir kung mo duol kag insurance, dali ra. Pero tagaktag sabi mo 800 to 1,000 nga diferensya sa bayad. Basta insurance.
Nya karon nga nagkakalisod, so munang daghan mga tao nga mo pila gyud kay ron maka-less or makabarato nga personal sila mo process. Nya bantayan bitaw nimo sir kay kana bitong mga PUG o PUB, di ba yearly ang registration ana? Di makakita og mga multicab, mga lawin nga mo parehistro diha. Iagi man na nila og kuan kanang insurance. Insurance gyapon. Mawagi sir, mawagi ng mga opisinaha, naagi diha ang dakong kurap. Okay. So ang corruption ani agi sa insurance. Na sa insurance sir. Ay SOP na diha sod. Unya kining mao ning magkakuha pod og puntos ang LTO ani gikan sa insurance nga mo process. Ana gyud sir. Okay. So manay pasabot nimo nga kurap ang LTO, ha? Yes sir. Okay. Salamat sir og mayong gabi. Okay, so sa tong tali mga higala, no? Upat na ang ingog kurap, no? Ang LTO. Upat nya wa pa ni ingog dili kurap. Wa pa ni ingog, no? Kurap puro sa LTO mga higala. Laing caller basig mao na ikakahon mga higala na mag-ingon og kurap ang LTO. Laing caller mga gabi tibin. Hello. Yes, ma'am. Mayong gabi. Asa tanawag? Hello, mayong gabi. Yes, ma'am. Asa tanawag, ma'am? Sa Buoy, sir. Okay, Barangay Buoy, no? Mayong gabi inyo diha na itong mga suking di Piminaw. Unsa man po ikasulti na mo ni ma'am? Kurap or dili ang LTO? Kurap. Kurap. Ano man po, ma'am? Ang anga. Ayaw ang mga igagaw og mo. Lukat diha. Kanang kuan musayo in town sila nya pagkahuman ana moingon nga dali ra kay mobayad og 400 di na kinahanglan mo test. So 400 pa na, no? Lahi po tong 300 ay kanay po 400. Kasayo 4,000. 4,000. Para sa mga itong 4,000? 4,000 madali ra di nakakinahanglan mo test. Usam test pa. Way kwarta magbalik-balik og test. Mao ba? About anang lukat og lisensya. Uy. Nya maayo din ang ingana nga balik-balikon ka og test og wa kay kwarta nga daghan og naa kay 4,000 kasara wa na test. Sa to pagato mga pagumangko nimo ma'am. Ma'am kato mga pagumangko nimo hinghatag tog 4,000. 4,000 ya napoy hang usa ka pag-umangkon nga wa man si daghan kwarta didto na lang Cebu hing lukat. Kay may man kuno didto kay 1.5 ra nya og moplitik ka ug padunong toli nya kuan iguro mga 3,000 igo na. Mao na nga ang uban na kong mga kuan mo adto na lag Cebu. Okay. Antod karon ang bana wa kalukat og lisensya. Kay angin na nang balik-balikon kag tis og way daghang kwarta. So ma'am kaning kaning pagumangko nimo na hatag og 4,000 kaya ron madali nya dili na mo test. So kanusa pa man ni siya ma'am? Taon naman hinuna wa pay COVID. Okay. So daan pa dili sa una di ay nagihapon ning ilahang corruption tungod aning test. Pwede dagdi ka mo test mo bayad nagkakwarta. Hasta ang mga igagaw dito sa San Miguel, manganhi mo sayo kay kuhan nga na pabalik-balikon pa. Inahanglan nga naman sa Cebu, sir, nga dali raman kaayo. Maogyan. Wala mang punoy tulo ka oras makuha naman, kay dito po ang usa ka pag-umang ko, nga to nalag Cebu, dito nagkuha. Dali raman kuno nga naman diha nga pabalik-balikon man ka. Dali ra unya barato pa pod no. Gawas aning imuhang pagumangkon na hingbayad na laman jud og 4,000 para madali. Para madali di namang balik-balik. Nya wa lagi kay 4,000. Kaon na lang. Mao. So para nimo ma'am, klaro kayong korap ang LTO dinhi sa Bohol. Kurap sir. Kurap ko. Okay. Salamat kayo ma'am sa imuhang tampo ngayong gabi nimo. Sige, mayong gabi Salamat. Okay ma'am, salamat. Okay, kahaw na ta mga higala, no? Ang nag-ingon na kurap ang LTO dili sa Bohol. Alas 9:35. Aritas lain na po, TBN, mayong gabi
Mayong gabi. Yes sir, mayong gabi nimo hasta tarepita ron. Sir. Sir, may gabi. Mayong gabi, sir. Adtong Mayo 23, nag-renew ko lisensya? sa ako lisensya. Okay. Unya, primero smoke bleaching dito sa atbang sa PCI. Kanang smoke bleaching. Smoke bleaching. Kauman smoke bleaching, niingon na nag-smoke bleaching ako nalay follow up. So parin yun, nagsakyanan ng imuha sir kay smoke bleaching magkani age. Sir? Parin yun, sakyanan ng imuha. Dili lisensya. Oo, nag-renew ko. Unya, pagkauman o kuan sa smoke, niingon ang nag-smoke na ako na. Hello? Sir? Naputol ang smoke. Balik tawag sir. Balik. Hello? Okay. Okay, sa talang caller, no? Okay, balik na tawag, sir, no? Palihog, balik na tawag. Lain ka, caller, may gabi TVN. Hello. Yes, sir, may gabi. Gabi mga sir. Okay, usama yung mga kasulti na, sir. Bahin sa LTO. Ang LTO, sir, di good corrupt. Dili good corrupt. Tulis atubang ra, sir. Tulis atubang. Mara po daw, sir. Okay. Salamat ka sa iyong pag-ingong tulis atubang, no? So, dili sa indirectly na maingon sa iyo corrupt, kundi tulis atubang ang iyang gusto. Matod pa sa atong caller. Okay, laing caller, TBN, may gabi. Hello, may gabi. Hello, may gabi, sir. Asa trapita ron? Pagilaran lang. Okay, sige. Sa may atong ika-sultis LTO, kurap o dili? Kurap yun na, sir. Ano man? Bawaan ng kurap niya, bawaon ng mga fixer niya sa gawa ng LTO. Og ang LTO to po itong pangutan og unsa mahimo nila sa fixer, maingon mo pagwa mi mahimo, ay na lang mugduol sa fixer. Amaon lagi kaya sila may nag-abot to kay sila may musugat na po. Correct. Labi na mo. Labi na mo lukat ang sinipilmate na sa gaton tila dayon nga 300 kay kami ray bahala. Okay. So, kurap ang LTO para nimo tungod pod ani mga fixer. Fixer sir ang pawaon nila sir sa una sir ginawa mo na sa una sir. So, sa nikahay sistema pod ani between sa fixer og sa LTO mismo. Ngayon lang fixer dia pawaon na pabutangan pulis dia army dia kay mahawa na dia. Diha na bitaw tong gipangdakop sa una mga fixer kay diha reklamo pod pero namalik maghapon ron. Pabutangan og dia mga pulis dia army. Murag doon na may pulis diha pero amot lang nga wa maghapon daghan magyapoy fixer. Basi gadawat on. Ambot lang sila rin yung sayod pod. So para sa mo ha. Salamat sir, salamat. Okay, kurap. Okay, thank you. Okay, so 7 na mga higala ang nag-ingon na to diri nga kurap ang LTO, no? Mo tong caller to giingon na to na tulis sa tubangan mo nag-ingon og highway robbery, no? Tulis sa tubangan mo na apelyido sa korupsyon sa LTO, highway robbery ang mga higala. Laing nga caller, may gabi TVN. Hello sir, mayong gabi sir. Yes sir, may gabi. Asa tanawag ka ron sir? Sa Labangon, Cebu City sir. Uy, Labangon na Cebu City, no? Medyo layo. Unsa may kasulti nimo sa LTO Bohol? Taga Bohol ba ka sir? Taga Bohol ko sir, katong kaliwat taga Anda o taga Talipon sir. Okay, Anda o Talibon. Unsa may kasulti nimo sa atong LTO dili sir? Corrupt or dili? Sir, doon na uban guro corrupt pero dili po tanan sir. Corrupt lang guro na uban tungod sa picture guro na usan na ilang picture so ito na ilang picture kanang tig kuliktaan ng kuan labi na white bisag na license saban na bisag na license nga kuan tuyoon gyud nila og
kuan ang motor kay pangayuan lagi og sanay pangayoon bisag pila. Kaning magpakasayon po daguban pong mga aplikante, manang magi og fixer. Oh, sir. Bisag ka nang na mga dakop-dakop bitaw, na may dakop-dakop usahay unya palukaton og kuan bisag kompleto mga requirements sa kuan. Amo na kanang sa uso sa buhol sa una katong dakop-dakop, sir. Bitaw, una uso to tong dakop-dakop pod, LTO bitaw po nagmugna ato. Oh, LTO man to, sir. May siguro nga kuan guro, sir. Ambot unsa to yung mga kuan taon na, pero karon lahi na guro, pero nagday tao nga ilang gi-assign diha, sir, nga nagbuhat yun og dili maayo, sir. Para nagpakakwarta kayo lisod mo yung panginabuhian ron pandemic. May lang ba? Patugang sa ilang kuan. So na gi-assign na nilag tao na moy mohimo sa corruption, sir. Na ikaw, sir, ikaw naa jud ka mismo sa Cebu. Unsa may imong ika-kumpara, sir, ang Cebu ug Bohol LTO? Naka-experience pa po ka diha? Kuan sir kay mag-jefde pang ko, sir, ang manakupay ra dire, ang taga Sitom raman ang manakupay dire, sir. Ambot usay wa na guroy pagkaon guroy kanang snack o init pud baya, sir. Mangayo pud gamay pud guro anak guro, sir, pero nalang jud ko na ilhan anak, sir. Pero how about kanang ilahang pag-process po sila mga renewal sa mga license or kaning registration or kanang mo-apply pod, no? Wa pa po kayo nadunggan diha na maayo dagdagan diha ikumpara diha sa Bohol. Gidakop sa NBI, sir. Mao to, sir, nya. Plus na pagdukoy nadunggan da sa Bohol nga taga Cebu man to nya diha gi-assign sa kuan dadakpan man gyapon pud to dito sa si PG po da mo to. Mao to, sir. Mao gyud na akong nakuan sa una, sir. Nabalitaan diha sa Bohol, sir. Mao. Report sa Cebu nadakpan pud tungod sa i-read sila sa NBI mo LTO gyapon tungod sa picture nila. Okay. So mag-ingon gyud tag naa gyud tay mga kanane, no? Naa jay mga under the table movement nga underground movement aning tag LTO. Ilag yung gitik advantage ang panahon, sir. Mao. Anak gid kay taon man amot nagor na mga mag-isad sa tag-watch out kay on air basta mao na, sir. So lokoy ani ang katawhan, sir, mo'y apektado tanan labi na kay crisis karong panahon na. Mao lagi, sir. At bihig amot usaw na nato pag-ingon nga bihib basta, sir. So maingon mo na, sir, na makaingon po ka nga corrupt gyud ang LTO. Corrupt yun, pero dili lang kay LTO, sir, basta ubang mga ahensya pod. Maorang gyapon na dugo basta na sa gobyerno, sir. Mao. Ingon ito na, sir. Mo nang angay laraso ning tanan, sir. Okay, sir, salamat ka, sir, ha, og amping kanunay diha, no, labi na sa Labangon, Cebu. Sige, sir. Okay, salamat ug may gabi nimo diha, amping kanunay. Alas 9:43, laing caller, TBN, may gabi. Sir, may Yes, ma'am. Asa terapita ron? Tagbilaran na, sir. Sige, ma'am. Unsa may imong ikasulti, corrupt o dili ang LTO Bohol? Ikaw na ako experience sa LTO, sir, no? Sige. Pag nag-apply ko driver's license, ang unang yung mutagbo is mga fixer. Fixer gyud. Mo gina yung unang mutagbo diha. So karon, ako mo ang sa fixer ning ato ko dito hing exam ikong tarong. Karon first exam na ko is bagsak man ko. Hoy. So ako kapasal. So 1 month after pa man ko gipabalik ang exam na pag-otro. So second pagka following month ni exam na pag-otro, fixer na po yung tagbo. Wag akong kumusugot nga moagi ko niya. So exam ko tarong. Bagsak nakapasar man ko. Pasar ay. So karon ingon niya akong una-una, sir. Ang korupsyon dia sa LTO. Naana siya gumikan pod sa mga tao ra pod nga mugo ana. Diba? Okay. Kay kung di ka musugot nga mohatag ana, dili man mo prosper. Diba? Correct. Pagsugot lang danis ang fixer na mismo. Ako wala ko'y kaila sa LTO, sir, ha. Ang ako is personal experience. Wa ko musugot nga mohatag inana kada ko. Kay wa mo ko'y kwarta. Diba? So hing exam kong tarong. Primero lagi bagsak, so ipabalik na po ko.
Mo to nakapasama yung kaluyan sa Ginoo. So ang imong punto is ang korupsyon na arapod sa tao kung magpakorap. Ha? Yes. Kaya og di ka musugot sir nga mamuhatag ka og 4,000 o unsa pa. Di man ko na mahitabo. Correct. Di mo pud mupugos ang sila nimo nga kuan, di ba? Naopod. O so naara na gyud na sa tao, naara na nato. Okay. Sige. Okay, Pero sir. kining atong balikon sa pangutana nato, kurap o dili kurap ang LTO? Yes sir. Oy. Magsugod sa mga fixer. Fixer. So nagi corruption. Starts from the fixer itself, sir. Grabe kay mga So in short, nagi corruption, ma'am. Naagid sir. Okay, sige. Salamat, Okay, ma'am. Ug may gabi. Sige. Okay, thank you. Samtang sa atong mga teacher mahigala kana gikan sa Cebu kurakot kaayo na maayo na gipabalhin ni Duterte sa Mindanao sa Basilan or Holo aron putlan og liog no sa Abu Sayyaf no matud pa ni 5964 mga higala. Laing caller may gabi TVN. Hello. Okay, putol mga higala no. Okay, lain pong test sa to dere. Good eve TBN na di systematic, di gyud maminaw og suggestion. Pangayoon na raba, dayon ang contact number. 534 mga higala. Laing caller, may gabi TBN. Hello sir, mayong gabi. Yes sir, may gabi sir. Asa tanawag ka ron sir? Sa Mandawi. Mandawi, okay. Murag maka-compare po ka na sir. Hisgutan kabahin sa LTO dili sa Bohol no corrupt or dili unsay masulti naman sir? Sakto tong giingon tong babae gani sir nga ang corruption na po na tao kay muhatag masad ta daghang masang magdali lagi nga muhatag sa kanang sa corrupt kay muhatag man ta tao sa mao nya nakoy kan sir ba nakoy kuan po bayan sa LTO ya po ni kay namang day na ko may tricycle sa Taglaran sir nga at po tong March before ang lockdown kay change motor namin nga ipa for hire man na siya sir nga kumpleto ang nagututan na confirm na to dire Cebu kay pangalayan mo to na ko ari to ya amang ko dire ako ipa-confirm niya pag-abot sa Taglaran pag balik na sa LTO sa kasawa dito ang kuang nasad ka ng update system update niya kasi follow up ng tod karon no mong ma-update nga kung pwede na mo update yan so March pa to sir? March pa to before lockdown niya wala nga goal mi kayang recycle nga standby kay man may pasahero kay wapa na rin nyo wapa mo for hire ang motor upat na kabuwan. So unsa man kun may problema matud pa sa LTO? Ang giwat nila sir ang system update kuno gikan diri sa Cebu City nya managuto confirm for confirmation to na confirm na to dire ibalik ang papel diha ibalik na sa dito sa LTO di sa Taglaran para ma for hire na yang registro. So hantod karon wa pa gihapon system update wa gihapon. Karon system update pa man gihapon nga ako panawagan lang po ba nga madali na kaya tricycle labi na kay panginabuhian po ni imong tricycle. Sa imo hapon nahibaw-an diha sir sa Mandawi sir na ba po mga reklamo kabayan sa LTO? Ay daghan sir ang reklamo ba sir? Na po yung reklamo diha po sa LTO bisag diha sa Mandawi? Na may daghan gihapon sir hindi na malikayan na mga reklamo. Okay. So sa imo ato ang gisgutan na ni sir kung makaingon kag corrupt or dili asa may imong baruganan na ni sir? Corrupt or dili? Bisag ko mayong corrupt sir kay pamantag kay kita pud corrupt bagid. Nala ko kuan sir tunga lang ko sir. Tunga ka. Okay. Tama sir. Kay anta dipidin siya. Okay sir, salamat kay sir sa imong tampo ug amping kanunay diha no sa Mandawi. Sir, salamat sir. Okay, salamat mayong gabi. Tunga rin siya. Okay, tunga si sir no. Pero karap yun yun po siya sa giingon tong caller na to na babae na why corruption kung mismo
ang katong tao nga aplikante po na di mo dool ani fixer kay di ako nagsugod ang korupsyon, no? So nakawayon siya ato. Lain caller, TBN, may gabi. Ayong gabi. Yes sir, asa ta dapita ron? Sandikira na sir. Okay. So sa may imong ika-sulti pod bahin aning LTO Bohol sir, korap ba o dili? Bisag asa gyud ng LTO sir. Bisag asa. Dili bawa ang korupsyon. Dili lang sa Bohol. Dili ang kalang kay diri sa Bohol ha. Ngano kaha sir? Pero dili lang naobserbahan ako diri sa LTO sir. Una no kanang mga fixer din na angay magtabot-tagbo labi ng mga mga lisensya, rehistro, daghan kayo mo tagbo. Isang sige kang balik-balik kaning LTO kada adlaw ko tagboon. Mga maabi-abihon ay. Di ka duha sir. About insurance. Dinindera na sa tao nga nakikaila nga imong ikasaligan ng insurance nga mo process. Kana bitaw di na ka malangay. Kaduha pod kanang madali pod ang mag-process sa imong rehistro. Ya. Sader dipindi po na sa IP nga na kaning LTO. Na may mga IP nga nanglabay nga hapsay na unta. Karon sabi man ka gubot. Noon o pwede man ta ng mudaan na insurance o limita nila o tagpila ka ilang galon sa isa kadlaw. Kaysa karon sa atong pagi di ako no 140 o 150 ka transaksyon ang dawato nila. Gilimitahan ko no tungod kay social distancing. Mao na yung isa sa ilang rason. Pero grabe man nun ng mga tao. Buot man kayo. Uban na nakadlawon halos sa hindi matulog. Oo, sakto. Pero pwede man siguro na dipindi rin na tao kung mupila sila. Nya, kaduha taas kayo tao pila. Pila ka oras ng pila inigabot sa inspection. Na bitaw kapasar kay naikuwang sa mga lights ba nga na. Usapod makapasar magani ka. Unya ang pagi nila karon kay dili imong pangalan sa rehistro. Mangayo pa authorization. Sila kung patay lang tao, mangayo ang po lang authorization, pugson na nila pag authorization. Kung patay na padaan ng lapida diya sa LTO. Oo. Oh, pwede rin ito na ang process bisan ta o dili ang nagiya ang musod. Or udawat ba sila ang taga-insurance karon diya bisan na magdaa sila lima ni makonkuan to ang mga tao diya. Oo. Okay. So para si moha sir sa tong pangutana karon og kurap o dili kurap gyud para nimo bisag asa. Bisag asa sir. What di na ato makuan nga di ko YLTO nga di korap. Okay. Salamat sir, mayong gabi. Okay, sir. Thank you. Okay. Samtang doon tayo yung caller mga higala, mayong gabi TBN. Mayong gabi sir. Yes ma'am, mayong gabi. Asa tanawag ka ron? Nara diris ko sir, Tagbilaran. Sa Tagbilaran, unsa may kasulti padugbahin aning LTO ma'am? Ang ako ikasulti ani sir, ay corruption sa mga tao sa LTO. Na ay korupsyon sa mga tao sa LTO. Oo, pero wa gid sila ka-corrupt nako kay sa ako lang experience diha untay mangmurag mang aksyon na sila og pangurap nako nagparehistro ko sa akong motor. Dito sa kuan magpa-smoke test man taon na. Okay. Ingno na ka dito sa kanang imong gipa-smoke test ma'am di ba ka magpa-process. Mangutana ko pila may bayad. 1,650 mamo niya og naay penalty mga 1,800 siguro. Nya akong gitanaw akong resibo magparehistro ta mga 1,200 ra ka pen or 1,300. 1,200 dako diferensya. Dako diferensya. Ingkog dili lang ko magpa-process ako ray process ani. Mo to, ako ining process. Mapila po inabtan na pila ka adlaw?
dugay kong balik-balik sa usang simana. Unya kay bawo ka na akong nagtrabaho. Absinan ginako ang tuyo. Unya giingnan mo ko dito nga. Balika ra ni ma'am. Kay kanang kuan mo to gibalik na ako. Wa man gihapon giingnan kanang balika na pod ma'am. Pastilan. Nasuko nakuha na ko ning balik. Kay Nang tanawag na kong telepono kay para sure na kay ang absent na to sa tong trabaho. Niingon ako dito. Tawag ko. Unawala man diri ma'am. Uy. Yan na. Karon kadugayan kay na high blood na makuhapit kay liliman magsikag absent wa kay sweldo niya. Ingan na nagnawa imong ko papilis. Gipapasa kog usob limpasa na po kog usob. Uy. Ingko kaniro no magsipok lagi ni una ko. Nanawag na po ko usob kay ingon na po balika paluap pa lang ma'am. Tawag ko ingon na po siya. So submit ka otro, pa smoke ka otro. Ni-submit ko otro. Ya karon ingko mo anak ko kinsa may pwede na ko istoryahon kay ang akong papilis duha na akong na-submit nganong moingon mawala. Nganong mawala o sa mga danghag mo diha. Nasuko na ko. That time ako nag-iingnan unsa may gusto din ninyo diha ma'am sir. Mutawag ko ni Duterte diretso ngayon na inyo ang proseso. Or inyo nang itugan ang akong papilis diha. Maoto, gipaadto ko, gistorya, gipa-ukay-ukay, dito ra di ay. Naupayan ra. Unsa silang suborno? Pastilan. Diyos ko, unya ka na pa dihang mga tao. Hinay pod og lihok. Mga tiguang na angay na pulihan og batanon kay naningguang na nagpangkurap. Uy, pastilan. Unya, pura lang sa mag-apel apel, ambot na kag naabay wa mag-apel-apel diha. Unya, usara po'y cashier, dapat ang tibuok kalibutan manggod sir, tibok buhol na ay sakyanan. So tanang tao puro mo ana diha, so dapat ang ilang mga cashier diha tulo upat karon ma-assist ng tanan nga mo ana diha. Dapat ang ilahang transaction ang ilabang maakubundit nga number of customers that day dili lang mo limit sila nga 150 ra. Daghag ma-accommodate kinta. O daghan silang ma-accommodate kay daghan man sila og tao. Kanang mga insurance kanang makalangay na 20 ilang gidala. Usar lay ilang in charge. Unya, syempre kay naaman sila kunayban sa insurance, naaman sila masapi. Na may padangog ato. Unahon gid nila ang katuig taon nang gigikan paglagyo. Di nang gihuwa to mo abta na pagsunod ugma. So dapat kanang mga insurance na ay personnel nga in charge na. Bahala na sila manggibahin na nila mga kunayban sa ginansya. Naapoy in charge sa katong mga lagyo nga disa pa ng biyahe or ni pila diha nga kuan kay aron nga dili madugay in tawo na maluoy sa mga tao. Pun-an pud ang ilang opisina kay gamay ra kaayo og ma-accommodate. O dapat magud ikuan niya kay tibuok tanang tao na ay halos na iskyanan. Makaingon ta ma'am na dako kwarta ang LTO pero maot ang opisina. Oo. Dako makwarta og ana kas LTO niya napay why customer service. Singka-singkahan pata kanang kuan inag-abot na to diha unsa man di pwede og maayo ka customer service unya ihinay pa mo diha og kanang mga lihok. Inyo pa ang pag-approach pa ninyo sa kanang tao nga moabot diha kumo kay bulingon. So tarungon ingan na ba kinahanglan pa dayon na mangisog patamam para makita ni papel. Isog sir anang repita. Nya kanang mga idara na nga nila naibutang dito sa mga aring kanang mga init-init mo karing karibang manita manakop. Ang mga batan-on mo ibutang diha kay aptik na naglihok. Pasong lihok. Pastilan yung tao ni LTO no. Kau sama na tabo ma'am katong motor ni mo? Itong imong pag-register ni mo? Pag-register na ko sir. Ako ging gitawagan na magkay ko manaw unsa magyud gusto ninyo ma'am sir manawag ba ko ni Duterte sa 888. Kay mura kaduha na ko naka-absent sig ato palpak ipabalik ra kay nawa ag ako usa ba rin na diha usa ka kanang nasud gidako na inyong office ya kanang mga wa man na diha kinsa man mga in charge ana. Imposible. So bali nagwat og subon di ba jud ko muhatag. Di jud ko muhatag. Ako rin in process ako kadugay na human ra gyud. Sakto tong di jud ka muhatag no? Di ko muhatag kanang mga picture diha ma'am ako rin process. Di ko kay kanang kay bawo ko gitan-aw na ko mga resibo sa akong motor og pila ra akong mabayaran. Gamay ra gagian. Oo. Sawa pa'y COVID unta murag dali-dali ang transaction adto karong nagka-COVID na problema na ko unsaon ako pagkuha na ng lisensya nga
taas makagpila. Mo na nga dapat na sila sistema kinsa may naghandle diha, kinsa mga supervisor, management diha, dapat na sila mga action nga mga kuan ba para naapoy convenience ang mga tao nga dili lang pod puro reklamo. So wala makaingon ta na ay mismanagement diha sa LTO. Naapod sir. Gawa sa corruption naapoy mismanagement. Correct. Mo na. Oo. Sige, salamat pagpadangan sa imong experience po ma'am, no? Na makaingon kita na corrupt gyud ang LTO. Okay. Salamat ma'am, ngayong gabi. Okay, 12 na mga higala, ingog kurap ang LTO, usa ang ingog tunga-tunga, no? Unya wa pa tuing ko dili ko no kurap. Wa may laban sa LTO mga higala. Laing caller, TBN, may gabi. Hello. Hello sir, may gabi. May gabi, sir. Yes sir. Ang akong ikatampuan na LTO may inyong gihingan nagkurap ba? Hindi lang kumahingan og tao kay kuha man po kung mabiktima o korupsyon sa tao. Pero LTO, opisina, biktima ko. Kaya kanang mo rehistro ko og sakyanan. Pabayron ko og kaning plate number. Pabayron ko og kaning sticker. Why sticker? Why sticker? Nya mo bayad? Oh, why plate number? Hindi, ko nga kanong bayad man ko sir nga wa may sticker, wa plate number, adi man marehistro og di ni mo bayaran. So, mo na akong pagsabot og korupsyon, di ba? Okay, mo bayad gani ka nga wa ihatag ang imong gibayaran. Korupsyon ang akong pagsabot ana, sir. Correct. Di ba? Correct. So, imong gi pangutana, korap ba ang LTO? Yes, korap ang LTO. Okay. Kay o mayon og tao, wa man ko mabiktima og tao sa LTO. So, ang opisina mismo, dili irehistro ang imong sakyanan ug di ka mo bayad anang bayronon sa plate number og sticker. Pero why sticker? Why sticker? Kapila na ko mahitabo ana nga why sticker. Unya, adakpon ko, hingnon og wa man ko tagae, di pasayloon. Pero inigkarehistro, di gud ka marehistro wa kay sticker. Munang magalisod ta, I don't know karon og unsa. Kay nahalin na lang akong sakyanan. Wa gito plate number o wa sticker. May gani kay nahalin pod. Sa man pulos man pod. Kana bay bisag pangutan-on ang ubang tanggirehistro wa pod na plate number wa po sticker. Na magaling usahay plate number mawahe. Pero sticker, away po, pero dili gud unta angay, pabayron og wa diha ang imong abayran. Mura ro gugag nagpalit og kuan, tindahan, tuyo. Ito ako bitaw yung mahimo ba sir og ay harap ko bayad og moabot na ang plate number kay di gud pud nimo ihatag ang plate number og di mo bayad. O dili mahimo kay di mo marehistro imong sakyanan og di nimo bayaran ni ang computation ang computerize sa mandaan dito ana nang bayronon. Uy. O mo na akong tubag sa inyong pangutana. O kurap ba ang LTO? Yes, kurap ang LTO. Okay. Mora na sir, salamat. Salamat sir, ug bayang gabi. So, sakto. Ikaw daw palit og tuyos tindahan niya, di ka taga tuyo. Pabayron ka, no? Pabayron ka, nya mo day gihatag nimo. Sa mong tawag na. Di corruption gyapon na, no? Sa ato pa. Atong mga caller mga higala, no, nagpadangat sila 13 na ang hingon na kurap ang LTO. Unya usa ang tunga-tunga ani mga higala. Aduna ta laing caller mga higala, ato taga patagan bayong gabi TBN. Hello. Hello, may gabi. Hello, TBN, may gabi. Okay, naputol mga higala, no? So balik lang tawag, no? Atong caller basa. Okay, laita sa pika sa linya. Okay, may gabi TBN. Awan day. Okay, may gabi. Hello. Yes sir, may gabi. Hello, Oy, ma'am. Leonard ni ma'am. Si Leonard. Yes, ma'am. Kabuntagan lang ka Leonard dito kadungog nga na ingon nga dili korap ang LTO. Mao lagi? Nalaka. Mo ikakatulose so kami ngol kurap ma'am. Kay kanang ilang korupsyon diha. Ba murag pating rita mga tao. Kaya nga naman niadto sa abi ni mo rin niadto
tinga ko kay na may akong amiga nga kuan na may amiga tong akong binadye nga mo kuang lisensya. Anong matagaan ng lisensya nga di ka mo drive? Mao. Kuan pa gani ko. Professional para ba jud Ginoo ko mo din mga bangga ning bang driver kay ug nari kay kwarta makalisensya man ka bisag di ka mao mo drive. Waya mo na drive test anak ma'am. Wa tingali niya ang sakit sa bagyod kay ang mo kuan ni mo kwarta kinaklosan silingan ngisi-ngisi lang Ginoo ko nya kanang mga tao diha wa man ko kadungog og opisyal des LTO nga moangkon ba? Mao. Magharap-harapan lang na sila, bulag-bulagan na sila sa tinood lang. Inumdum lang ko ni Ma'am Ardi nga iyang istorya pod bahin ng LTO nga. Grabe jud. Hasta ng insurance, grabe kayo. Wa man ko'y sakyanan sa looy lang ko sa akong anak. Yung taga-insurance, yung pangayuan sa sistemel. Ay, gibawi na po, dugay pong installment na pag-uli kay wajon mo lusot yung lisensya. Suspayta, no? Ambot, unsaon ng LTO, ug mahimo pa lang, wadon unta ko ng LTO, arong wanay crop. Mawalagay, wadon na lang. Kasi no, sila, grabe, dyan na silang ko ano, di ko mo to, Sukad pa na sa unang problema ha, ma'am, no? Mangita, do paagi na magpangorta na sila? Mangita, yun, ug paagi. Sus, Ginoo ko. Ambot lang, malipay sila nga maka-ilad og tao. May mangani ng mga anak na nanguha di ang lisensya kay napoy amigo na mo nga babae nga naade kanunay sa LTO nga mo tabang gyud mo tabang dili mga jo mao jud nakalibre sa hong mga laking taon. So okay lang kinta o kanang mo ipaagi lang gyud og procedure kinta no ingana po kanang mga kwarta. Sige do na si. Di na gyud na mao. Okay, ma'am. Salamat po kasi mo nga tampo, ma'am, ha? Mayong gabi ni mo diha. Alas 10:07 na. Aritas laing color gihapon. TBN, mayong gabi. Hello, Sir Alan. Hello, sir. Mayong gabi. Sir Nard, mayong gabi. Gabi. Kuhan, sir. Ang sistema sa LTO may corrupt, sir. Sistema sa LTO may corrupt. Okay. In fairness po sa RDO Region 7 si Sir Kaindig di-report ni attorney sa plido ning Gadakar sa LTO Vicente Gador. Si attorney Gador sa ako lang pong experience so far smooth man pero di lagi malikayan kining mga picture maunay maka tuod nila nga kurap o kining sistema sa LTO kurap yun laliman kag papayron kag sticker sa mong rehistro niya wa pay sticker ni kuha ni mo. So sa mitawag na scam or corruption. Imo mo nang gibayran. Ya, ang ilang rason o kuno ipalisiya sa taas. Mao ni madali ilang rason. O ipalisiya sa taas. Pero ang klaro gyud na corrupt gyud ang sistema sa LTO. Mara to Sir Allen, Sir Renard. Salamat sir. Salamat sir. Okay, so 15 na mga higala no. Ang nag-ingon og nagtali mata diri mga higala og kaingon nagpila kinabok. Mingon ato mga caller nga corrupt. Laing caller, mayong gabi TBN. Hello, mayong gabi. Sir. Yes sir, mayong gabi. Mayong gabi. Okay. Para na ako, sir, corrupt ng LTO. Okay, unsa mo po experience mo sir? Na ako mga experience kadto pang pagkuha pa nako og kanang renewal sa akong lisensya kay murag kanang kuan man to na expire ko expire sa ang kuan ba sa akong driver's license. Nya kay ito lagi ko sa gawas. Pagbalik na ko kanang murinyo ko. Murinyo ka. Oo. Mura og imbis mura man tog na penalty. Nya may exam. Nya naalagi po do lagi nga bayad na lang kay para sigurado pasar. Oo. Pero ako bayad. So ko exam bagsak pastilan. Bagsak ko pero tinga ko nga sayo naman tong ilang exam kaysa exam na mo dito sa gawas. Mao lagi. Sayo na mo kuno exam nganong mabagsak man kuno. Oo lagi. Kay pero lagi to. Ingon lagi day ingon nga kanang bayad na lang kay sigurado pasar. Uy. Nya tong bagsak. Pagka kuan paggawas na ko day kailan awan. Kudinyo lagi ko. Nya
bagsak. Uy, bagsak ikaw. Ano sama, kuhanin na lang na. Ipitin na lang. O itong, adik ko exam ko balik. Pagka, kuhan, isuway ko exam, murag, gipindutan na po siguro to sa kailan ako. Mao siguro itong papasara lang. Pero gipa-exam kag balik dayon sir, wa ka papataw sa buwan. Oo, pa-exam ko balik dayon. Murag pag katong kailan ako murag di ko anto sur gitawag ko balik. Ang kailan nimo insider sa LTO. Kuan kanang murag dili outsider siya pero murag nagkaila diha ba. Okay. Oh. Na kurap yun. Ya kada nang ilang sistema din ha. Kanang kuan murag way sistema unsa nang sistema nanda. Ang sistema nila way sistema. Ang unya og musugyot ta murag na attitude ng kanang LTO din ha. Pagko nga kuan murag di mo dawat og suggestion. Kaya naka-fix naman ang ilaha lagi yung sistema lagi na mo lagi na makapangurakot. Ang mayon ta na kuan through online. Through online. Inig register di mo through online, tagaan na kag schedule nga anha kang adlaw mo adto. Parehas sa DFA no, kung makuha kag passport. Hingunana ba? Ana kang adlaw mo anha. Nya karon kana na schedule man nimo, sigurado jugang to ka dito. Within that day. Mo na pautan na lagi sir, ngano di mapuna nila mabuhat. Mao lagi kasagaran unta mo gyud unta na karon kay computer naman. Ana naman ingana naman gyud unta na. Mas klaro jud na makakuan kita social distancing. Ang bayad through online na pod. So wag gyud mapisik sa gawas. Kada ka mga payment system na mo dawat og payment. Nay GCash dinhi, nay GCash, nay bank to bank. Nay Palawan ba? Nay daghan kayo through online. Wadya mo joy kuan na. Wadya mo joy mapisik na dito sa gawas nga kanang kwarta. Nya ang kanang bahin sa registration sa sakyanan dito sa experience sa gawas maglinya ang sakyanan. Ang private vehicle iba ang lain pod ang lane sa kanang mga truck di karga, ang bus lain pod ang lane, ang motor lain pod nga lane. Inig permirong pasok kana kanang ID kibali sa aplikante. Kanang ID sa aplikante kinahanglan na ID na valid ID. Nya katong dito sa valid ID magod na ato nakarehistro po naging mo sakyanan. Okay. Murag unified ba ang ID? Na dito po naging mo ang sakyanan. Inig enter sa number sa imong ID, automatic na to mo release din yung form. Tong form bayaran nimo to, bayad ka pag magbayad, diretso na ka sa dia sa ananang linya harapod. Ikaw man inspeksyonon na una katong masuga, katong pagkasunod nga steps, katong mga smoke, pagkasunod brake, kuman adto dito adto na sa unahan, diretso na dapit sa may releasing na area. Pagkauman tanawon din yung nagilawom sa sis kung bayan mo yung mga tulo tagas ba. Pagkauman ang mubutang sa sticker diretso balitag pass. Automatic dayon na taga ang sticker mo tapos sa sticker mismo. Ang katong tig-inspeksyon. So, paggawas mo na, panlital, di ka kapasa, ihatag nimo tong papel, failed ka. Pag-uman, balik lang ka, di lang ka mulampas og 1 week, di ka kabayad. Pero mulampas ka 1 week, bayad ka additional 30%. Okay. Muna na, kibali. So, manang makita na to, sir, na makita nimo dito, og palitan na kay kuan, failed ka. Asa nga failed? Mga rear suspension, bakay wiper, nga na ganang nay agimong pintal sa imong kuan, dili nay feed na kayo nga pintal. Yan kinana kibali. Inigawas niyo automatic na sticker ga tangag tapot na nang sa amin nimo. Okay, so systematic lang yun, sir, na pamagi dito. Murag one stop ba? One stop shop. Murag one stop shop ba? Pagkagawa si mo na adi adto ara dito adto pa dito ang murag mga picture kay bali nga. Ari dire kay na shop na mo sa problema nang imo ha. Ana dayon na dito pero dire sa atubangan pa wala picture. Yes, Pero regards sa kanang mga
apply ka og driver's license. Inoon una na mo exam. Ang exam po dito through cubicles na kanang computerized. Computerized na. Anang on the spot. Idi guman nimo complete. Tuplok naman ka, pili kung silik na nimo ng kanang unsay answer mo. Ya automatic din na on the spot. Pass ka or failed. So mo na nakanindot ito sir, no? Systematic and then wadto sa moy kuan lagi. Ya, pagkahuman sa before ka mo exam, tagaan ka og leaflets una o reviewhan na may translation kung panitan English ba na English or German or ngana ba. Ya, mo tong ikaw na mismo ang English man ta. Okay. Masili ka dayon English. Ya, automatic to palitan kung dinhi sa tua. Pwede man na taga-ag bilingual kay na may dagan di kabasag in English. Bisaya o pwede na nato mahimo basta kay at as long as nakasabot siya. Mo na angay natong ipaambit po dito ato ipadangat po nato sa LTO sir kaning atong mga suggestion to. Karang spot makakita ka ba nga pass ka og dili. Kunya makita nimo og sayop asay sayop nimo nga answer answer adto. Mo tong ma-review nimo. Sayop din nga answer. Okay. Di kay kanang ila hindi ka kapasa bayad lagi kag 2,000 sigurado ri pas nagali attorney adto. Wa mo bayad wa gyud ka pasar. Attorney na o bayad. Mo na makaingon jo ka sir nga kurap gyud. Kinakurapan sa tanan. Salamat sir. Okay sir, salamat kayo ha sa imong tampo pod may gabi mo diha. Alas 10:17 na arisata sa headlines. Natong mga lagad Philip Reporters. Arisata sa mga uluhan sa mga balita nga nahipos gikan sa Tagbilaran City Police Station ania si Darbuka Puili Maestrado. Salamat may gabi sa mga showking dito mina sa Tagbilaran Baynad gikan diri sa panimutangan sa Tagbilaran City Police Station ani ang uluhan sa reports pro gabi na sa swingers marketing i-sort ni sa mga kawatan o nakuha ang mga mahalon ini nga mga appliances mga detalye at mabati sa pagbalik. Daghang salamat Darbuka Puili Maestrado. Samtang laing uluhan sa mga balita nga nahipos gikan sa kalungsuran si Dabarker Cel Remador nanukad sa Campo Daguhoy. Okay, dengan salamat Alin o Linard ato mga panimbaya pangamusta sa ato mga pinangga suking Tigpaminaw nga kanon ay nagsunod sa Tuntulumanon sa Tagbilaran by Night Worldwide. Patay ako sa kawa may ling lalaki man kinigit pusil sawa usab may ling suspect na tabo dito sa barangay Panghagpan sa lungsod sa Buena Vista. Kompleto mga detalye sa pagbalik. Daghang salamat Dabarker Cel Remador ug motong higala atong mauluhan sa atong mga balita ang mga detalye nini atong mabati sa atong pagbalik sa atong tulumanon TBN. Atong takna alas 10:18. Time check brought to you by Richley Corporation. Pasalamat sa Richley Corporation sa pagpadangat og kusog ug limpyo nga tubig sa Pangla, Dawis ug Tagbilaran. Richley Corporation. More water, more life. Sa panahon nga gikinahanglan sa tao ang ligon og himsog nga immune system, ilabi na ang pagbatok sa makalisang nga coronavirus disease kon COVID-19. Ang pinakamayong paagi pag siguro nga ang imong immune system naga-function sa iyang optimum level mao ang pagsunod sa healthy nga lifestyle. Ampingi ang imong lawas. Palig-una ang immune system. Pinagi sa pagtumar sa pinaka-epektibo nga Shane Hair Plus Capsule katulo sa usa ka adlaw. Kayang Shane Hair Plus Capsule sangkap na sa mga ingredients kansa nasulayan og napamatud-an na nga mopaligon sa imong immune system. Sa hagna ang Shane Hair Plus Capsule mapalit sa Blue Jay Pharmacy og Manol Pharmacy Poblacion Hagna, Nature Care Pharmacy Duero, Anels Pharmacy og Silyakay Pharmacy Gindulman, Comino Pharmacy Kandihay, Liures Pharmacy Alicia Bohol o sa Shane Sales Center ananahimutang sa bagong location Hontanusa Street Corner J. Clarin tapat sa Dawis Panglao Terminal o gatbang sa Bohol Museum. Are you looking for a perfect place to dine and celebrate special occasions? There's only one place to go.
Shang Palace Seafood Restaurant. We offer 2-in-1 great food selections, Chinese cuisine, and live seafood specialties, live crabs, prawns, and lapu-lapu, cooked and served in sumptuous meals. Discover our unique taste and experience our cozy, elegant ambiance at Shang Palace Seafood Restaurant, Commercial Center, CPG North Avenue, Taluto District, Tagbilaran City. So, dine now and enjoy our terrific food and great accommodation. At Shang Palace, we only serve the best that you deserve. Accepts reservations for VIP and function rooms suitable for wedding reception, birthday parties, graduation, seminars, and other occasions. For inquiries, call 0917-658-8654 or visit us at our Facebook page, Shang Palace Seafood Restaurant. Garbong nga ipahibaw, ania na Holy Name University Medical Center sa Tagbilaran, Bohol. Mualagad sa inyong panginahanglan sa panglawas, mga serbisyo sama sa medisina, mga matang sa operasyon, pagpanganak, dental care, parmasya, pastoral care, ang mga diagnostic na serbisyo, mao kining musunod, laboratorio, ultrasound, CT scan, x-ray, endoscopy, dialysis, heart station o rehab center. Adunay 24 oras nga ambulansya, andang pagresponde sa mga emerhensya. Ang Holy Name University Medical Center, ana mahimutang sa Holy Name University Campus, distrito sa Dampas, Tagbilaran City. Hamugaway ang tanan ng mga kwarto, ma-ward man, semi-private o private rooms. Tawag sa 501-9946 412-0900 alang sa dugang kasayuran. Holy Name University Medical Center, Garbo sa Tagbilaran City, probinsya sa Bohol. Tagbilaran by night. Balik na sa tuwang tulumanon mga higala. Kamo naminaw sa tuwang tulumanon sa TBN, no? Tagbilaran by night o sa atong isgutan mga higala. Kabahin yapon aning tuwang LTO mga higala na makaingon tag kurap ang LTO. O unsay makasulti sa tuwang mga callers, no? Aduna kita laing caller, mayong gabi TBN. Ano sir? Yes sir, mayong gabi. Mayong gabi sir. Okay. Mahal sa inyong bakit daw ang partis LTO. At yung taging siwana, among motor. Okay. Sumana na akong balik-balik sa'yo, may doon ka naman siya, alas 5 at na. Lakit ko, tumantakog yung sura, smoke test. Dito na ko sa inspection sa unit para masunod na kami bayad. Ingon daw yun yung inspector. Go ahead, sir. Hello, sir? Okay, so naputol, no? Kani magupong nabay ka ng promo, no? Nga cellphone, mabana? Okay, so balo lang ko tawag, sir, ha? Kanang kay Murag experience niya to sa iyang pag-renew sa iyang motor mga higala. So far, aduna na kita ay 17 ka mga callers mga higala na ingon og kurap ang LTO. Line caller, TBN. May... Hello. Hello. Hello, may gabi. Hello, may gabi, sir. Yes, sir. Asa terapita ron? Tagbilaran na, sir. Sige, sir. Sa may mga ikasulti sa LTO. Hindi ba kurap? Kana ako, sir, di ba na may dindihan na may nintawag no nga mas maipay insurance ang moda sa mga rehistro? Para po na ako, sir, okay rin siguro po kay ang tanan mo rehistro kay magi po insurance niya ikaduha ang insurance na po'y pwisto. Di lang ang mga tao po nga walay pwisto ba kay delikado po nagkwarta na. Unya mas hapsay siguro kung na window 1 para sa mga individual nga way trabaho kung na sila lugar nga maka-follow up sa ilang papel bisag tibok adlaw sila magpuyo ng LTO what. Magbutang po window to para sa mga tao nga ibilin lang sa insurance ang rehistro kay maka-absent sa trabaho, hindi mas maipay ibilin na lang niya, mahatag lang ng tag pilay atong gustong ikuha nila. Bayad silang kahago. Okay. Para na option po ba? So, para ma-systematic ang imong buot mahitabo. Kay murag mahapsay man ang unana kay ato man ang gusto kung ato ta sa insurance, pamalihog ta nga total okay rin ang insurance nga ato nila niya madugang lang kag bisig 100. Kaysa mo absent ka sa imong trabaho mga 400 or 500 ang adlaw. Kaya maniudto pagada sa gawas. Okay. May na lang na ingon ana niya kana po si attorney Gador, abogado mo unta po na ngano pung wa man sila kay bawog unsaon niya ng sistema na sa LTO. Kung mingon siya nga
adto sa taas report nganong di man siya magkalingaw report ug unsay kuwang dinha. Aron unta pod mausob kay kasaay pa bago ng problemahan. Tinuod mo yun ang sticker o plate number. Sige, pangayog bayad niya, waya mo. Waya hatag. Oo. Okay. So, may mo na, og ako, kantsaw ni ako, nga, adto na sila mangutana na may babag lisan ang plate number sa sidecars, tricycle, baga, ligon. Dagko pa. Ano maglisod mo sila ng plate number nga, di man tingin lipo na, mahal kayo. Lagi. Sige. Na mga sticker ng refilling station o mga ligon pugayo kang makagpaksiya ng na ilang sticker nga nagbitad nimo matay mga dali ra mga pakpak. Niya wa pa wala mo og naa galing pod mao lagi na mga nigpis kayo. Okay. So og mingog kurap jud na kasaay pa ba na niya. Di sila mauwaw ba nga kanang tawo nga tanan mga tagihag sa ganan labaw pa nag mga may uban diya nga tag-as na pong mga ranggo baya. Murag na paugatan nila apel. Okay. Moro ako sir. Sige sir, salamat kayo. May gabi. Okay, so lain caller mga higala. May gabi. TBN. Hello, may gabi. Yes sir, asa tanawag ka lang sir? Tagbilaran. Tagbilaran. Okay, so mo po imong experience sir sa LTO sir? Kaning LTO daan pa man gini sa una. Kurap man gini daan. Bisan pag unsaon. Kurap lang gihapon. Diferensya gud karon Sir Alin. Dako og diferensya gumikan kay ang pamaagi sa LTO karon. Murag ilangan-langan ba? Tutong sa tunggingon sa previous caller na to karon nga pwede ra giagig insurance. Kay ug mo kuan ka sama siyang giingon nga kung mo absent ka sa trabaho nya ikambyo nimo sa ilang kuan nga moingon tag makagasto tag makaisupi tag 200 dako mo nagkakulangan labi na gyud imong trabaho ug dili ka angay mo absent ang ilagong kuanan ron kay mura man og gilangan-langan pod kay nang 150 ra kuno ka kuan kanang transaksyon ng ilang dawaton sa kadlaw. Ma-accommodate nila sa kadlaw. Oo, mo na nya. Kani po siya tornegador, kaning hipi na to. Wa po ko mo angay gid pud siguro ni Alisdan kay mo siya pakialam sa mga tao diri gawas o sa sulod. Wa gid siya pakialam. Mao lagi. Oo, wa gid siya pakialam. Di magud po na taga dire. Mao lagi di sa ka bati bago sa poy mga kahimtang na sa gawas kay ngom sa sod okay lamang sa sod. Sa sulod okay ra mo sir kay og paagi nimo og insurance sir. Mudawat lang sila insurance. Mingon sa social distancing insakto kay social distancing kay kinsa pa may mag-uot dito sa sulod og ang insurance ra mo accommodate anang kuan. Ilahang mga transaksyon. Problema kay mobayad lagi pud gihapon sir. Natural man ang mobayad. Natural man ang mobayad. Para sa ako alang, okay ra na mobayad. Basta kay, di lang po kumalangan. Ano naman na. Klaro kayo sa isa sistema ron sa LTO. Daghango ka istorya da sa LTO. Diha sa gawas. Yan. So, sistema yun ang problema diha sir. So, sistema yun. Taas kayong pila. Kinataasan sa pila. Dili sila mo dawat og kanang dili may inspeksyon ang sakyanan. Sa kataas sa pila usahay gud sir moabot ko na diha sa DSWD. Uy, taas kayo. Oh, taas kayo. Moabot na diha dapita. Unya luoy taon kay tong tuas kinatumyan unya pagkahuman ang ilang motor bitaw sir. Dili makapasar kay naikuwang suga. Luoy kay ba kay di kapasar pila-pila nya di pagkapasar di ay. Oh, na may kuwang og signal light na imong kuan or headlight na imong sakyanan di ginakapasar. Di kapasar. Oo, katapusang wiper wa di naka kuan di kapasar. Una nga. Okay, mo nang uban sir, mo bayad na lang sir para molusot dayon. Oo. Ano man di ako bisan pag mobayad kog 200 o ibutan tag mobayad kog 200 sa insurance mo. Pakapin ko sa insurance og 200 at least dili makuha nang ako ang trabaho. Okay, so mo na di yun na mawa ang corruption sir. Oo. Moro to ako. Okay sir, salamat kay sir ha sa imong nga tampo may gabi nimo diha.
Alas 10:30 aritas atong mga balita gikan sa atong mga alagad Philip reporters atong anahon diri sa Tagbilaran City Police Station. Mga balita nga nahipos ni RoboCop Willie Maestrado Goodwill. Ginsod sa kawataan ng senior E&B marketing. Gaani nga buntag kanina sayran nga pag-sud sa mga trabante nini nga usa ka Felipe Dano Jr. na ginibiyaan ni Solita merchandiser sa senior E&B marketing lumad kani nga taga Kaluwasan Daguhoy ug kasamtangan kani nagapuyo diha sa barangay Buoy ning syudad ang amitahon diri sa Botans Kapuisan nga kanina nga buntag sa ilang pag-sud sa warehouse nini o sa budiga nga gibutangan sa mga appliances na kawat mga wagtang na ning mga appliances nini nga gibutang dito sa sud. Matod sa warehouse man nga si Victor Bagyo, may taho nga adunay siyam ka mga units sa Prestige television ang nawa duha ka units sa Sakura amplifier o duha ka units sa Crown speaker nga ang tanan gibanabana kani nga mo ana sa kantidad nga 80,672 pesos. Ang amaong gihimuan kani sa pag-iimbestiga sa itong kapulisan o ganasaran nga kawatan dito kani miagi mi guba sa Curaw suod sa mao nga budiga gumikan kay buhat kani sa alihal ng kani o mga scene sa pagkaroon kani mga kaso giatagan pa kaning dugang pagisusi sa atong kapulisan sa Thief and Robbery Section. Live report gikan diri sa aton imutangan sa Tagbilaran City Police Station. Willie Maestrado, balita numero 1. Salamat, RoboCop Willie Maestrado. Samtang alita sa laing caller, mayong gabi, Tibin. Mayong gabi, Leonard. Yes, sir. Mayong gabi, Engineer. Bahay na korupsyon. Kultura na sa atong nasod. Culture na. Karon, apila po ni gumang kanasoras di bukalibutan kay mga balita puro mag-korupsyon. Pero ila dito, kuhan ka pa i-dismiss ka na karalon dugas korte. Correct. Dini sa ato kay lisod magayo. Pabagay man. Ya kining bahin sa LTO murag gamay patali ka Leonard diha na ng korupsyon sa LTO. Murag pa ko sa UB atong tayman ro engineer. Kay sa una ang top 3 nga most corrupt na ibaw ka? Sa man? Custom, si BIR, LTO. LTO yung katulo. Sa Hypol, number 1 po na sila. Number 1. Nada po yun kung ano na rating o sa Hypol. May rating. Kung magkugi ka ito sa internet, ang most corrupt agency sa gobyerno sa Pilipinas, makikita doon ka. Basi dakog kota sa uning Bohol, engineer? Tingali. Pero ang kanaro kayo mo naman na maglisod si Duterte ang nagsulban, no? Ulo ginagmay. Pero ang kasulbaran simple ra. Electronics na tanan bitaw. Kining registration nga online na. Online tanan. Ang bayad through bangko na unsa diha. So wala gyud mo sud sa kwarta sa ahensya. Pagdana lang ka kopya nimo katong electronics nga copy, present mo dito tagaan kag ID. Nga naman sa Professional Regulation Commission. Kay sa una po sa pa mga electronics kay harap-harapan kami mo adto. Grabe pong tao magpila lagi pareho ang LTO. Ang pagkamuot kay sa gate sa PRC sa una nay marka dito dako. Beware of fake pictures. Sa to pa na genuine na. Genuine na may fake. May fake. Mo po ng LTO. Tadi sa Tagbilaran usually din ang mukuha og registration, mga lisensya na unsa diha. Basta maganahon na ka gadali ka na kay oras kuangin ta usik. Imo lang ipagi og tao. Manuhol lang ka ba ka ng fixers. Okay naman po na kay og mayingon duta nga mismo kita mo pila sa LTO. Number 1 problema sa LTO lugar. Gamay ra. Opisina gamay pod. Gamay pod. Unya kadako sa ilang income ng LTO ngano jung di sila ka-hire og daghang mga tao. Bisa ka na pagpatarong lang gud na ilang building? Gamay ka na building nila? Lagi bilang lagi paggamaan na gud. Gamiin engineer. Gamaan to na. Sige gini gamag
eskwelahan yung mga DepEd karon nga. Bitaw. Sa kwarta gobyerno kana pa sila kananay kog lingong income. Mao gani. Dako nag-income sila lang road users tax. Tinuig ko ng ilang income dyan kay karatuig man ta magparehistro. Karatuig pero lisensya 5 years naman. Pero kanang rehistro mo ni daghan. Mao. Whole Philippines man na nga income pero murag di naman na tan-awan tingili sa atong labi na karon na problema ng atong nasud bitaw ning pandemic. Higuwa na gid po ning korupsyon sa PhilHealth nga grabe na gid kayo. Grabe. Bilyon ang korupsyon diha. Muna nga balik sa Tagbilaran ang sistema na mo'y kuang yun wa mamao. So sakto tayo mga suggestion dyan na online na lang tanan? Ug online na mawa ng korupsyon. Mao. Mga na mura na convention kita sa mga professionals, online ang registration. Ang kwarta diretso na dito. So na gugay inigrehistro nimo bayad makakas. Na may uban dili kuno mo remit pod. Na dia ang korupsyon, init mo ganing kwarta tingali dinar. Init gyud kay. Kwarta ko na. Mao gyud. Muna karubo mga panahon na wala may mahadlok o kurap ka wala may mahadlok o magasa ka ambot nga no. Nakultura na lagi. Kultura na, di na mahadlok wag may impierno, mingon na lang, but na ba impierno, mingon na lang, di, sige lang gol. Nga lang, mabahala na ang sitwasyon bitaw na to. Okay, wag panghahay lang tayo dyan. Mura nga, ang uban ron, dire, mura kita ning LTO, mang-hire na lang po, o kanang ipa-hire, agig insurance, pila ramang po imusuhol ka, ginagmay na kaysa, di ba po ikabayrag, 2,000, maglingko diha, initan, wanan ka. Maupod. Kalabi na karo, COVID ka. Igana gada ano may nagang balance gud na cost benefit balance baga hunahuna ni mustao. Bitaw. Mo na nga uban kwarta na lay palihokon. Mo na makapakurap nila. Bitaw. Salamat. Okay. Salamat kay engineer mga gabi no da. Apagyod. Tibiyan mga gabi. Hello sir, mga gabi. Asa ta ron? Ay, mayong gabi sir. Asa ta napitan ano mag sir? Turaps yun. Diyan to? Hello. Sige, para yun. Nag-renew ko sa aming motor niya at may sumana. Okay. Diretso na lang ako. Umana ang insurance hasta smoke test. Dito na ako sa inspection sa unit para masunod na kumibayad. Ngayon dahil yung inspector na, sir, nagbigid niyo yung motor at alas di na pwede. Kaya motor, bukas akong motor, nalakaw ko. Kaya ay nidoon na ako, yung nga, sir, ako rehistro na, ayaw na na-inis sa motor. Kaya, kung dadali na kita, kaya tinan mo ko, doy, usara na kalibo, murang 400 man siguro ng bayaran na notisol, nangatag nila po, sir. Kaya, aron na kuman. Pagtaog na, dito nakita kami na kuman na. Sa ato pa, nakakuha ko hindi ang anak sila di harap inspector kung katong mga fixer. Usara na. So dunay kunay bans. Oo, usara na sila. Murag nakakuha di kong pantay. Kaya di mabalik-balik na ko. Pati nagtimala, isukol na lang ko sa kalibo. Kung 400 na siguro na bayaran namin ito sinod siguro. Pagkaugma, wala na yun sa motor. Dito sa motor. Nagawas ang resibo. Okay. So mo to imong na-discoveryhan. So ang imong na-discoveryhan nga ang fixer og dunay poy tawo sa sulod nga magkauban ra. Kauban yun. Why pagkanain mo siya? Sukad paglingkod ni Duterte. Maorag yan kung ang saon nila ng Duterte bantay sila. Okay. Kung saba na sila. Kung sabo para nimo. Sige sir, salamat ug maayong gabi. Okay, thank you. Okay, so napatalaing caller mga higala atong takna adto na kita 39 minutos ang milabay sa last 10 sa gabi samtang padayon nga punta sa atong gisgutan mga higala. Laing caller mga gabi TBN. Good evening sir. Yes ma'am, mga gabi. Sir mo appeal ko ang gisigutan. Unsa man po imong na experience po sa LTO?
Oh, na. Pero pagkakaroon in general, ang vision ug mission manggod sa LTO murag wala bitaw ma-follow, di naman ni normal. So for me, I will define it as corruption, kadi na normal. Okay. Murag ug po na og computer na kay this na corrupted. It's not normal anymore. So that's how I defined it. Karon, ang ahong naobserbahan man sir, dapat ang LTO may mohandle sa order anha sa kalsada. Daghan karong aksidente. Why? Because ginabayaran lang pagkuha og lisensya. So dili na sila kay bag-unsay rules o mga balaod sa kalsada. They don't even know how kanang mga broken lines, mga kanang block line, kanay na ana yellow, wala na. They don't even know how, when to yield, where to park, inana bitaw. So mao na naka-cause og kanang accident. So it's not order. So dito na follow ang normal ang ilang mission vision. Ikaduha, makahatag lag license. Dili sila makahatag quality license drivers ngano bayaran raman di man na sila moagi jud og actual kuan test actual driving ni katulo mo register unta sila mga kanang noteworthy nga kuan ba kana bitaw mga sakyanan walay smoke belcher inana karon daghan man nga mga smoke belching nga sakyanan kay ngano wa man na sila moagi sa proseso. So ni-agree ko atong usa ka caller sir beforehand nga nagi dapat system. Like sa mo renew sa ilahang sakyanan ug niya maghimo og registration nagid na. So ang dilahi gid kayo akong lantaw diri sa ato adi gid kayo systematic ngaron because na ata inefficient so maka-cause og kanang mga delay sa mga kana bitaw nag-register kanang mga aplikante. So that is mo na siya loophole parang magkaroon ng corruption good or fixers. First place, dapat dili nila gi-allow sa harap-harapan ng agency na ay fixers. Kahibaw sila sa dapat ila na ihawa o pawaon ba? And then, agree pod ko sa usa ka caller nga dapat online na gintanan. Kay nga naman ng NBI mukuha ng uban nga kuan ra gani grader lang basta mokuha lang sila og kanang unsa na sir kanang documented nga kuan kanang license unsa na birth certificate or whatever. So nganong nakahibaw man sila on ana be. So dinha og online ginato ang registration or whatever renewal sa kuan sa LTO. Murag yung wala nagipaagi nga makurap pa. Correct. Kanang lang i-upgrade ang lang system pod ma'am. Yeah, I think so. Karon og nato inefficient. What is the cause of this inefficiency? Kay ug hunaw-hunaw nimo, these people are working there for 10 years. Pwede na nilang close their eyes to to process those things. Pero wala. Wala sila naka-earn og expertise or skillfulness sa ilang trabaho. So why? So these are all the kanang flaws ba sa government nga wala tumatan-aw. And then sila unta kay na sila sa grassroots level. Kani unta pong mga leaders or directors or managers nga gidutang diri dapit sa bottom, sila untay mo sang atidto sa itaas mga the problem. Dapat they lack really dili sila service oriented ang ila is tips oriented or something like that so because there is no normal thing anymore. So for me that's why how I define corruption. Okay, so mo nang naay mga inefficient na mga trabahante ma'am kay waya mo po assessment and evaluation. Yes, definitely, and they keep on hiring job order. Correct. So how can they create expertise on those level? So wala di sila naglantaw what is the opportunity cost or the economic cost of this kind of efficiencies atong government. Yes, failing grade yun ang LTO ang performance. And they should, and these people who are being put in that agency, they have to have some kind of heartfelt dedication and focus sa ilang trabaho na ila bang na satisfy ang mga tao na nahimo bang progressive in terms of transport, means wala good. They were not able to contribute to the economic development of our country because we in fact sila unta sir usan sila nga income generating. Why? It should be proportion gina sila kay grabe good ang pag-growth sa kanang bitong mga sakyanan even a household na duha or tulo ka sakyanan, and yet inversely proportional karon. So ginagmay na ilang office, they were not able to give us a comfort, especially in kanang mo kwanta sa ilang office bitaw kahuot inana unya ang usa pa kana bitaw mga people nga murag ni fix makasud man na sila dito niya wala gilag. So if they are considering like 150 applicants,
dili nila makonsider mo itong nagbaklag sila. Yes, correct. Katong mga galakaw lang dito murag, mga walk-in sir, wala sila nakabaklag. So mao na sila yung kapadugang sa kuan. Muna, sistema kit problema nila ni ma'am, no? Manghinaot na punta na mausob din sila as soon as possible. Yeah, thank you sir. Ma'am, thank you kayo. May gabi ni mo diha. Thank you. Alas 10:45 na aritas balita gikan sa kalungsuran nahipos nanukad sa Campo Daguhoy, Dabarker, Cel, Remolador, Wetzel. Okay, dengan salamat Len sa lungsod sa Buena Vista patay ng sa kawapelhing lalaki human kinikipusil sa wausap na ilhing suspect. Tabo dito sa Sitio Lasang sa Barangay Panghagban sa lungsod sa Buena Vista gibana-bana alas 11 Lunes sa buntag. Kasi sa asoy sa pipila ka mga residente nga ilang nabati ang tingog sa usa ka sakyanan nga gikan sa Barangay Katigbian, Buena Vista o pipila ka gutlo kalit lang milanog ang usa ka boto sa Armas de Fuego. Napalgan sa responding kapulisan sa Buena Vista ang biktima nga nagpuyot na daplin sa Barangay Road dito sa Panghagban sa lungsod sa Buena Vista. Ibotyag sa kapulisan nga nagsulob og ito mga t-shirt o shirt pan kining biktima. Ibanabanang nga sa 28 anyos ang panghidaron kapin kon kulang o adunay dakong tato sa likod nga adunay nakapatik nga Samuel Alasida. O base usab sa gihimong pakisusi ni Dr. Marivic Chua ngadto sa patayng lawas sa biktima. Ibotyag nga nakangkon kini og penicillin sa o inungdan sa hinanali nining kamatayon. Napalgan sa kapulisan sa lugar sa nahitabuan ng itong nga helmet nga nabahiran sa dugo o usa ka parisan sa chinilas o itong nga face mask. Padayon nga gisusi sa kapulisan dito sa lungsod sa Buena Vista ang hitabo aron pag-ila sa mga responsable. Ato day nga panimbaya o ka-advance happy birthday ni Bro Isti Mario Piaoy. Magsaulog sa iyang birthday o mga adlaw. Advance happy birthday bro. O kato mga pangumusta sa mga sakop sa Sigma Gamma family. Ila si Captarano Galida Blanco, si Bern o Marina Maniki o banusap ni Bro Chito Kanching Romanos, kang Bibi Reyes, kang Bro Piloy Oy sa Cogon Commercial. Kang Usoy Castro, bansayang Kapikas, si Stephen o ni Malo Bizarra, inononsab ni Bro Anthony Maningke, kang Inko Vic o Nita Digabo dahil sa Patrocinio Cortez, madang pagpaminaw, ingonan sa Chato family. Ikan sa Campo Daguhoy, alas sa mga balita sa Tagbilaran by Night, ikan sa Kalungsoran, Dabarker, Cel, Remolador, balita numero. D1RD. Daghang salamat Dabarker, Cel, Remolador. Samtang laing detalye sa mga balita ni Alerto John Gutierrez, mga balita gikan sa Tambalanan. Yes, daghang salamat kayo Nerd o gapla na sayran nga karong adlaw siyat ang siyam kabuo ka mga tao ni man kanina sayran anay mga kanaiya nga mga pambati panang upat na ini ang upat ato nakuha ang edad ani 23 anyos taga Donso sa Panglao o kaning 49 anyos lumadusag mga taga kaning barangay Donso Gapon sa Taluto ani taga barangay Taluto din siya taga Taluto ang 83 anyos na punay sa Balilihan o ganing 79 anyos na usab ni sa Inabanga. Ganing upat nga nasort kini sa Tido kuman ganing nasairan nga naigi pangbati sama ani mga yumunya o ganing mga kinangitawag nila o mga diabetic mao ni ang nasort nga sa Tido kana Tropical Infectious Disease Unit kay mao po nito lagi monitor kung simbako magrabe-grabe ang ilang pambati nga naapa sila sa Tido ayan masort kini diya sa Mari ugat nga to usab nagisusi katong upat katong lima nga kauban na ning nasort karong adlaw
naato sa mga minor ang mga gagmay nga ilang ipambati na para sa sila gikiman sa tuwang mga doktor. Mao ta nakuha nga mga tao pull up din sa mutangan sa newsroom sa Lerto ng series balita mo ra. Daghang salamat Alerto John Gutierrez sa mo reports na naghatod sa tong takna. Aduna kita 11 minutos sa dili pa ang alas 11 sa gabi. TVN Breaking News. Sa itong breaking news karong gabi na siyam ka mga tao ang nadugang sa listahan nga nagpositibo sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Bohol. Karon lang adlaw. At ang idugang detalye sa atong pagbalik alas 10:50. Taknatos mentingwa sa Occidental Enterprises na baligya ni sa mga pintal para sa inyong pagpintal sa inyong mga sakyanan. Gamiti kini sa McGill Paint o dibangan sa polyurethane paint. Kompleto gikan sa primers hangtod na sa top coat colors na inyong makita diya sa CPG Avenue tapad ni sa Ballprint Shop ni atong dakbayan nga naghatag usab sa klaro tin-aw nga pag-blueprint sa inyong mga building plans o pag-xerox sa inyong mga nagkalain nga mga dokumento. Dumars Candlelight diha sa Malayo Norte, Cortes, Bohol. Boy tighimo sa nagkalain nga mga disenyo sa mga kandila nga gabaligya sa nagkalain-lain nga mga malls dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Aduna sad sila hinimo nga scented wedding candles. Diin ipanagiya kini ni Mr. ug Mrs. Marcelo Ofida Tikong. Dumars Candlelight o aduna sad sila Dumars Trucking Service diha sa Malayo Norte, Cortes, Bohol. BGY Enterprises diha sa Lower Binting ning dakbayan sa Tagbilaran. Nagmaligya sa nagkalalay ng mga spare parts sa mga sakyanan, mga genuine o mga replacing parts. Namaligya usab kini sila og mga ligid o mga baterya. Namaligya usab sila og mga construction material. Ang BGY Enterprises imo makita diya sa Lower Binting ning dakbayan sa Tagbilaran. Limpyo, hapsay, linaw ug hamugaway ang pagpanganak. Adto og bisitahe ang Bohol Lying-in Clinic diha sa Boholan, CPGS Avenue ning atong dakbayan sa Tagbilaran. Fully air condition, gidumalan ni Mr. ug Mrs. Winnie og Mera Mendez. Hinumdumi, Bohol Lying-in Clinic. Oras atod kaninyo sa Bohol Quality Corporation, usa sa mga moderno nga mall dinhi sa atong dakbayan sa Tagbilaran. Ana diha ang tanan nimong gipangita. Ara usab diha mga nindot nga mga lila sa pelikula sa BQ Digital Cinema. Bohol Quality Corporation, the store you have it all. Igso ang tindahan sa Galleria Luisa sa may Dalan Galyares ning atong dakbayan sa Tagbilaran. Oras atong kaninyo sa YY Home Builders Depot. Nabaligya sa mga construction ng plumbing materials, electrical supplies, bisikleta, piyesa sa bisikleta, gibaligya sa mga tindahan. Namaligya usab sila og mga plywood, hardiplex, kabilya, semento tiles, pintal ug uban pang gamiton para sa construction. YY Home Builders Depot diha sa may CPG North Avenue ning dakbayan sa Tagbilaran. Pagkanato sa Sayong's Furniture, namaligya sa mga dekalidad ug pulido nga pagkabuhat nga mga furnitures sama sa lamesa, lingkuranan, corner sets, sala sets, aparador, divider ug mga katre. Bubuhat usab sila og mga billiard table, namaligya usab sila og mga ukulele, gitara, baho ug banjo. Sayong's Furniture sa may CPG North Avenue ning siyudad sa Tagbilaran. Alang sa inyong mga orders, pangitalang sinong Ben Digal Tijano, Francis og nong Hill Tijano. Sa tudusab kaninyo sa Occidental Enterprises, di kalidad nga pintura alang sa inyong mga panimay og mga edipisyo gamitin kini sa WeatherGuard, Pure Coat, Boysen ug Triton Paints nga inyong mapalit diha sa Occidental Enterprises nga nahimutang sa dalan CPG Avenue tapad gayud sa Bohol Print Shop nga naghatag usab sa klaro og tin-aw nga pag-blueprint sa inyong mga building plans o pag-xerox sa inyong mga nagkalain-laing dokumento. Occidental Enterprises, musagol usab sa binagong kolor nga maoy uso karon. Lain nga naghatag kinabuhi ni atong tulumanon, Altura Supermarket Corporation, namaligya sa mga naglalain nga mga kinahanglanon sa panimalay. Igsuong tindahan sa Plaza Marcila, namaligya sa Marcila Feeds, kita sigurado, tubo, garantisado. Island City Mall, usa ka moderno dako nga tindahan dinhi sa atong dakbayan sa Tagbilaran og lalawigan sa Bohol. Anaw sa labing moderno nga mga sinihan, ang Screenville Cinema 1, 2, 3 o 4. Malingaw ka kung mag-shopping ka sa Island City Mall. Rainless Appliance Plaza, namaligya sa mga nagkalalain ng mga home appliances, namaligya usab sa mga motorsiklo. Ana sila may mutan sa Dalan Chiclarin at bang sa Katedral ni San Jose. TVN Breaking News. Sa atong breaking news karong nga gabi na siyam ka mga tao ang nadugang sa listahan nga positibo sa COVID-19 sa lalawigan sa Bohol karong adlaw.
Usa o duha niini gikan sa lungsod sa Bilar nga pulos mga LSI, duha gikan sa lungsod sa Trinidad nga mga LSI, samtang usa ka overseas Filipino workers nga taga syudad sa Tagbilaran ug laing usa nga authorized person outside residence sa syudad sa Tagbilaran. Ang naisgutang mga bagong natala nga positive sa COVID-19 padayon nga naa sa isolation facility sa mga kalungsuran. TBN Editorial. Ani nasab kita sa laing edisyon sa editorial sa TBN. Gibalik ang Metro Manila ni Presidente Duterte sa modified ECQ tungod gihapon sa pagbalik og saka sa mga kaso human sila gibutang nalang unta sa JCQ. Bisan unsang orasa mamahimong mobalik sa mas lisod nga kwarentina ang lugar kung magpasagad ang mga tao ug labaw sa tanan ang mga lokal nga opisyal sa laing paghuman sa pagtuman sa health protocol. Dito sa Kolohan dunay grupo sa mga doktor nga nanawagang ibalik sa ECQ ang ilang lugar tungod ni saka ug balik ang mga kaso. Gipangkapoy na sila sa kadaghan sa mga bag-ong pasyente kada adlaw ug gusto sab sila og time out. Makalibog lang kay duna say grupo sa mga doktor na miingon nga dili sila pabor sa Duterte style quarantine na gigamitan og sinundalong sistema. Mangusganon usab nilang ipatangtang ang mga kanhe general ug ang mga gipangtudlo nga daghang COVID-19 SARS nga mga sakop sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease na mga way kabangkaagan sa medisina ug healthcare sa nasod ug ilisan ug mga medical professionals. Dugang awhag nila nga rebisahon sa gobyerno ang mga estrategiyang gisagop karon batok sa COVID-19 ug mihatag og mga sugyot nga kausaban. Ang punto ka mga yangungo sa maong pundok tinuod kinahanglan mo time out sa mga medical professional ug laing mga mas daling ipatuman ng mga paghigpit sa quarantine. Ang ayan nga tagaan o pagtagad ni Duterte ang ilang mga sugyot, time out o dayon paspasan ang pagrebisa sa estratehiya sa terminong pinasubay sa siyensya o medisina tungod kay kini pandemya. Ang mga way kabangkaagan sa medisina sa mga importante kayong katungdanan diha sa IATF ilabi na sa pag-abot sa mga paghimo og mga desisyon dili ang ayang mokupot og katungdanan. Sa pikas bahin ipabilin ang mga maayong general tungod silang maayong liderato ilabi na sa higpit na pagpatuman sa mga quarantine protocols kon irekomendar sa mga doktor. Kini mga butanga mao kini ang hagit sa atong gobyerno kung diin dayag na modawat sa mga suwestyon o rekomendasyon sa mga nagkadaiyang grupo para sa kaayuhan sa tanan. Apan kung ang politika ang ipasulabi hayan dili kita magmadaugon sa gubat batok sa pandemya tungod sa coronavirus disease. Sugyot sa katawhan, andam, amping ug ampo og sa kadagkuan ang pakikiusa, paghigugma ug pag-alima sa katawhan angay paghahatagan og importansya. Mao gato ang editorial sa TBN. Ato nga atak na mga higala, aduna kitay 2 minutos sa dili pa ang alas 11 sa gabi samtang atong pahibaw og balik no na ugmang adlaw Miyerkules pizza 5 og adlaw nga Huwebes pizza 6 sarado no ang SSS ang buhatan sa SSS Tagbilaran diha sa Galleria kay magpahigayon sila og disinfection mga higala no kana gipahibaw kana ni acting assistant head si Mr. Joscoro no Jose Madangget ang nagpahibaw no ang maong assistant head diha sa SSS Tagbilaran no. So balik ko na to ugma ka ng adlaw no pizza 5 pizza size Wednesday ug Thursday pag sirad-an no ang SSS Tagbilaran unya mo resume silang opisina karong adlaw nga Biyernes mga higala. Samtang sa news brief kay pibalo ang publiko nga naay paygayon nga virtual nga tigom pinagi sa Zoom meeting ang tanang na nag-iya sa mga internet cafe owners dinhi sa Tagbilaran karong adlaw nga
Okay, kaganina ni no. Okay, so ang pagamahanang lokal sa Dakbayan uban ni City Mayor John Jesnel Babaya padayon gihapon sa paghatag og suporta ngadto sa mga public school teachers. Tagbilaran City PNP, BJMP kun Bureau of Jail Management and Penology o Tagbilaran BEFP kun Bureau of Fire Protection. Diin na-release na ang mid-year allowance para sa mga maong buhatan. Gipaningkamutan sa syudad na padayong makahatag og first class service bisan pa sa panahon sa pandemya. Ang PNP, BFP ug BJMP makadawat og at least 9,000 pesos less tax, samtang ang mga teacher sa syudad makadawat og 6,000 pesos less tax. Atong takta mahigala unto palas 11 og mauto ang nagtakop sa atong panaguban sa laing edisyon sa atong tulumanon ang TBN karong adlaw Martes Pizza 4 buwan sa Agosto 2020. Kini yung alagad sa kanginan Leonard Simbit na manamilit kayo mingon. Mayong gabi ug mayong pagpamahulay kong tanan. Stay home and pray. Sa itong mga kaigsuna, masukin tayo puminaw sa Bukalibutan. Daghan kayong salamat sa itong mga viewers. Wala itong mabasa niyo mga mensahe tungkol sa kadaghan sa itong mga callers o itong mga text. Pasensya kayo, no? Ato lang ning buhayon sunod gabi na po mga higala. Itong mga callers, salamat sa inyong pagtampo sa nagarayang reaction, opinion sa itong disgutanan karong gabi una. Dengan salamat mahigala sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Bikas Lawak Engineer Gilbert Tulopog sa tumagaban ng alagad Philip Porters. Mayong gabi, keep safe, God bless us all. Sa TBN sila natabangan. Padayon at Pilaran by night. Padayon at Pilaran by night. Ladies and gentlemen, we now conclude another day of broadcasting activities.